ug malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na mugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto, Pagadian, DXMBFM sa Malindang Broadcasting Network Corporation. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mayong buntag mga kaigsoonan nato og kahigalaan dinhi sa ato ang dinhi sa dakbayan sa Pagadian ug ingon pa man sa naabot ning atong Sibya ning adlaw. Adlaw na usab nga Huwebes, pitsa 24 bulan sa Pebrero 2022. Karong adlaw ato ang mabatian ang pinakanindot og mga naay kalabutan sa Department of Education ug kaalam kahibalo nga makatunan nato mga kabataan, mga ginikanan ug sa tanan nga nagamonitor ning ato ang programa. Sa ngalan sa atong Schools Division Superintendent Dr. Danny B. Cordova, maayong buntag kaninyo og sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Maria Colin L. Moricha. Apan bag-o niya ang tanan, ako ang sang timbayaon ang akong partner nining kabuntaguna, ulay lain ang pinakagwapong Public Schools District Supervisor Juanito Cantila Jr. Yes, maayong buntag sa tanan day no og ilabi na gayud Sir Dom sang ato ang CID Chief day akong i-greet si Ma'am Josa Z. Peralta og akong i-congratulate ang ato ang bag-o nga SGOD Chief walay lain si inahan no. Ma'am Maria Madeline Mituda. Yes. Okay, congratulations sa ato karon nga bag-ong chief. Bag-o gini siya no kay atong aging semana pa ni o ating aging adlaw pa ni siya partner no. Ang adlaw pa hapitan nga naana si Ma'am Madeline sa as SGOD Chief. Okay, siya maoy ato ang inahan din ha sa operation. Sigun pa sa giingon ni Sir Danny no, ang nana siya ay tulo ka Maria. Nanay tulo ka Maria. Una, Maria Madeline Mituda. Ang isa, Maria Josa Peralta. Then, Chief. yes. Atong ESDS si Maria Colin Imoricha. Yes, maayong good morning sa tulo ka Maria nga naay usa ka hari nga walain ang gamayng tawo apan dakong plano sa gobyerno, Danny Cordova. Sir, maayong good morning diha kanimo. Good morning, Sir Danny. Okay, maayong good morning usab sa ato mga department heads, sir, no? Okay, sugdo na to sa mga accounting department. Ang ato ang bright kay ni siya. Duha ni sila no, si Sir Victor Maalam o ang ato ang gwapa nga si Ma'am Myrin Glee. Tano. Okay, maayong good morning diha kaninyo og sa tanan. Di na nato usahon kay daghan kaayo ning ato ang mga bagiitan og mga kugihan nga mga department heads dinhi sa Division of Pagadian City. Karon, kumusta man ang imuhang kinabuhi, partner? Karon jud busy gud kayo tanan ilabi na ang ato ang mga EPS and PSDS no kay nagdadalag ginig metrosan, meter stick. Yes, naagid to. Oo, naagid ang mga meter stick kay nangandam ta naghatag tag technical assistance og monitoring sa ato ang mga eskwelahan nga mo open for the expansion sa limited face to face. Yes, busy kay mo karon no, busy kay ta karon. Busy gud kayo. Okay. Ilabi na mga magtutudlo ka to mga school heads kay February 28 man unta to nga holiday man. Yes. So March 1 is the opening sa limited face to face. Yes, naapod tay gamay nga i-announce dato sa to mga ginikanan diha sa mga kabataan. Nga ngubag mga eskwelahan dili usa mo mo pahigayon ni aning face to face tungod o limited face to face tungod kay naay hangyo ang ato ang LGU, no? Sumala sa ato ang namitingan atong miaging adlaw, gabi na gyud mi nangahuman tungod kay naay hangyo ang Department of Education kay ang mga kabataan karon partner is kuana kanang gusto na kaayo mosulod og eskwelahan. Especially tong mga wala gintaw nakakita silang mga maestra nga mga estudyante o nya kining mga maestra na ba partner mga guwapa na ra ba gini karon kay bisag tinabunan ang ilahang mga lips nga mga mapula apan ang ilahang kasing-kasing gusto gina sila nga
makikita sa ilahang mga kabataan. Tinuod yun na kay na ako yung nakita nga daghan kang nagpalista nga mga bata ang ilabi na sa mga ginikanan nga nagpakita gyud sila og kanang bang Eagerness yun, no? eagerness nga ipa-eskwela gyud ang ilahang bata apan Yes. need man gyud ta og approval gikan sa LGU nato. Yes. Okay. So naapoy hangyo si Mayor nga dili pud siya basta-basta as a father sa ato ang local government din sa Pagadian City, gusto pud niya nga safety ang pagsulod sa mga bata o gani tanang mga magtutudlo dili pwedeng moatubang sa mga bata kun dili na vaccinated. Kay duha ra mo giti option di ay. Duha ra. RT-PCR o vaccine. Magpa-vaccine ka or magpa-RT-PCR ka every 2 weeks or mag-leave ka. Mag-leave ka. Kana ra gyud, mo ra gyud na siya. So daghan kayo siya og mga kuanon, daghan kay angay buhaton mga ginikanan, dili ta angay mahadlok ani nang vaccine kay kung mahadlok ta di kita makapadayon niya ng ato ang limited face to face. Kay tungod kay usa sa tinguha sa ato ang pangagamhanan nga ang mga kabataan safety silang pag-eskwela. Di ta angay mahadlok niya ng vaccine kay kung makadaot pa na kini wa nay magtabi karong buntaga. Okay. Kita man tanan dai nagipang baksinan na dito tanan. Yes. Okay, nagay ato ang bisita karon no. Ako unya na ako ni introduce partner kay kay aron makita gini sa kahanginan o sa ka yung pagani maglipana ni diya sa YouTube o sa Facebook ang kaaniyag ni atong magtutudlo. Maayo kayo mo mili si Kuan Ma'am Basaya ipiya sa atong English. Okay, maayong good morning sa ato di ay mga partner. Okay, si Ma'am Basaya, Joserian Basaya. Ay siya nag-MC na siya sa Rimancom karon busy kayo. Ay, yes tama, patigid ng bisiya karon. Og maayong good morning usab kang Ma'am Alilin Zinya Pancho. Og sa ato ang MAPI partner. MAPI si Sir Hubert Patriarca. Okay. Nagsuroy-suroy ito sila karon. Grabe, hurot ang mga eskwelahan karon nagamonitor sila tungod kay niining limited face to face kay ang tanang senior high school mo sulod naman ni ana kay mga kabataan nato sa senior high school is mga vaccinated na tanan. Karon partner ato kada nang dungagan unya pohon ato sa nang pasudlon ang ato ang MAPI teacher bago ta mosulod sa ato ang English no? English kay live very live pa gani ingon si ma'am no. Ang ato karon nga English partner pertik ini kanindot kay ingon pa gani Sir Hubert Patriarca iya kining gipili pag-ayo kay maingon pa gani ni nga gikan kini siya banggiitan kini gikan sa National High School partner. Oo. Sige. Kumusta man ang imuhang pagpanlakaw-lakaw karon sa district? Well, ang ato ang gisugdan karon no, una is atong gipaningkamutan nga ako District 1411 man gud ka eskwelahan. Yes. Oo, so gisugdan na nato og monitor gahapon. Okay. So nagdala po kag meter stick karon. Apan bago nato pang latoson niya ng latos ni Judas kitag sa kametros man gyud ang ilahang gilayo no. Ato sa nang ipakuan na si. Okay. Ato ang pasudlon karon ang ato ang radio teacher from San Pedro National High School, si Ma'am Novelyn Flores. Imuhang oras karon ma'am. Good morning. Good morning to all grade 7 students of Pagadian City. How are you today? I hope you are doing well. Welcome to another episode of our radio-based instruction in Music 7. This is a 25-minute radio broadcast of new and exciting learning episode in our music class. I am truly grateful being with you for another music lesson over the radio. By the way, I am teacher Novelyn Flores from San Pedro National High School and I am your radio teacher for today. I hope everyone is fine and ready for our lesson today as we are going to explore new music lessons. Let's bring it on! Before we begin, make sure that you are comfortable while listening to our broadcast and I hope you already ate your breakfast. I think everyone is now ready, so sit back and relax as we begin our lesson. Now, what was our previous lesson all about? Correct! You explored the vocal music of Mindanao. You learned the different types of vocal music of Mindanao.
You also listen some sample audios of the vocal music of Mindanao. And finally, you analyze its musical elements according to its harmony and texture. So, what are the different types of vocal music of Mindanao? Yes, very good. The different types of vocal music in Mindanao are life cycle, occupational, and ritual songs. Good job, students! Do not forget what you have learned in our previous lesson. Are you excited? So let's proceed. To begin with our lesson, I would like you to listen to this instrumental music, and I want you to listen very carefully, and don't forget to take down notes on what are your observations in the music that is being played. Enjoy listening! Wow! Did you enjoy the music? Does the music sound familiar? Can you recognize different musical instruments? What did you feel when you listened to the music? Oh yes, you heard it right. All your observations are correct. Good job, students! Our module for this week is entitled Exploring Music of Mindanao. Please have your module in Music 7 with you today while listening to me so you can easily follow. Thank you. The instrumental music that you have heard a while ago is an instrumental music of Mindanao. Our lesson for today will only focus in the instrumental music of Mindanao and its different musical instruments. Let's try to identify those musical instruments that you've heard earlier, and let's see what are their names and uses. There are two kinds of instrumental music of Mindanao. The first one is Kulintang Ensemble. The Kulintang Ensemble is a gong-based ensemble used by the Maguindanao and Maranao of Western Mindanao, the Tausug, the Yakan, and the Sama Bajau of the Sulu archipelago. And they have varied functions but mostly used for celebrations and are divided into two types. The two types are Kulintangan or Quintangan,
where the gongs are arranged in a row. The other types are tahunggo, agong, salmagi, and blowon semagi, in which the gongs are suspended. Its name varies according to each tribe. There are two metallophone musical instruments of this ensemble. The first one is called kulintang. This instrument plays an important social property and is a highly valued priceless treasure that can command a high price as dowries. The ownership of these instruments indicates high social status and cultivated taste. Do you want to hear the sound of kulintang? All right, here is the sound of kulintang. So, how was the sound of kulintang? Oh yes, it has a lighter sound, isn't it? Okay, the next metallophone instrument is the agong. It is a large, deep-rimmed gong that is vertically suspended and hanged in wooden frames. Listen to the sound of agong, and I want you to compare the sound between the agong and kulintang. Check this out. Now, what is the difference of the sounds of kulintang and agong? Very good! The sound of kulintang is lighter than the sound of agong, which has a thicker sound. So that's all for the Kulintang Ensemble. Let's proceed to the next instrumental music of Mindanao. The second instrumental music of Mindanao is called Bamboo Ensemble. Its instruments were made up from bamboos for the purpose of entertainment and personal expression of their spiritual faith. Did you know that there are different manners or way of playing these bamboo instruments? Yes, you're right. You can blow it using the air from your mouth, by shaking or hitting it with your hands, and lastly, by plucking it using your fingers. Isn't it amazing? All right! Under this ensemble, we have two different Edephone instruments, gabang and serong gagandi. Gabang is a native xylophone in an instrument bamboo keyboard on top constructed out of wood. Its main body is shaped like a coffin. I have a sample audio of gabang. Great! That's the sound of gabang. It's like a xylophone but it's made of bamboo. Serong gagandi, in the other hand, is a guitar-like instrument made of bamboo. Its two cords are slit loose side by side and sounds like this. So those are the instruments of Bamboo Ensemble. But wait, there's more! Aside from ensemble instruments, there are also two solo instruments of Mindanao. Kudyapi is a string instrument made of wood which resembles an elongated guitar, and it usually has two strings. It varies in sizes, but it is normally about 1.5 meters long. Check this sound. Imagine, Kudyapi has only 2 strings and yet it produces a beautiful sound. And the last but not the least is the suling. It originated at Maguindanao and Yakan, where it is made mainly of tamyang, bamboo. A long and thin-walled bamboo tube with a mouthpiece circled with thin band made of rattan near a small hole. Please check its sound.
a very pleasant sound. Did you feel what I feel after listening the sound of suling? All right, it feels like we're floating in the air. Am I right? So we're done exploring the instrumental music of Mindanao and its musical instruments. Can you already identify the different musical instruments of Mindanao? Good! Let's give ourselves a round of applause for a great job! And now, let's have first our recap for our lesson today. We learned that the instrumental music of Mindanao has a variety of different musical instruments. Let's review our lesson and answer some questions. First question, what are the two kinds of instrumental music of Mindanao? Very good! The two kinds of instrumental music of Mindanao are Kulintang Ensemble and Bamboo Ensemble. Second question, what are the two metallophone instruments of Kulintang Ensemble? Yes, you're right. The two metallophone instruments of Kulintang Ensemble are Kulintang and Agong. Third question, can you name the two idiophone instruments of Bamboo Ensemble? Exactly! The two idiophone instruments of Bamboo Ensemble are Gabang and Serong Gagandi. And the last question is, how many solo instruments do we have in Mindanao based on our lesson? Correct! We have two solo instruments and they are Kudyapi and Suling. Well done, students! I think you already understood our lesson. That's it for today. I hope that you answered all the items in your answer sheets. Please review your answer sheets and make sure you have answered all the questions. Hooray! You did a very good job today. I hope everyone learned something new today from our lesson. If you have concerns and clarifications regarding our lesson today, feel free to write it in your modules and have your parents submit them next week in your schools. If you want to learn more about our lesson for today, you can also answer the additional activity found on the last page of your modules. You can always contact your teachers in MAPE 7 for more queries regarding your modules. Tune in for another exciting episode of Learning Experience here in our radio-based instruction in Deped Division of Pagadian City. Don't forget the precautionary measures that you should follow when doing such actions. Remember the health protocols during this time of pandemic. Always wear your face mask and face shield. Sanitize your hands from time to time and stay healthy. Once again, thank you for learning with me today. This is Teacher Novelyn Flores, your radio teacher from San Pedro National High School. And I am happy to be with you again for the next episode. Let's clap our hands together. Thank you and may God bless us all. Goodbye! Congratulations, Ma'am Novelyn Flores from San Pedro's National High School. Pride na sa San Pedro, partner, no? Si walay lain ang kining hinashasan pag-ayon ni sa principal nila diha. Oo. Na si Ma'am Shirley Ma'am Sumugat. Shirley Sumugat. Partner, kumusta man partner? Na dindot kayo ang pagka-deliver sa maong nga teacher? Yes, ato yung makita nga well prepared yun ang ato ang teacher, radio teacher karon kay ipadungog yun niya ang different instruments nato. Correct jud. So iyahag yung gipad ma-differentiate gud siya ug unsa nang mga kumintang. Okay, di na ko malimtan during college na to, partner, kanang witik-witik sa kamot pa, no? Pagkalisura ginang niya ay they labyog pa sa sampot. Perting paitan ning sayaw kung dili ka hinayawon, apan kung hinayawon ka kalipay gina siya. Mao gyud na siya. Pero maayo man ka diha, partner, no? Naway gamay. Okay. So, congratulations, Ma'am Novelyn from San Pedro National High School. Okay, thank you so much sa imong manindot nga deliberation. Og karon, partner, kining ato karon nga partner kauban nato dinhi. Apan bag-o ni ana. Good morning diha kanimo, ma'am, no? Okay.
Dayon, Oh, ko kabalog ko nga nagpanikan na po ni si Ma'am karon. yes, nagpanikan ni siya. Ganahan kay ni si Ma'am aning ni ang may kini pagkapili ni Ma'am Joserian. Jusrian Basaya ang Oo. atuang EPS sa Ah. English. Okay. So before din ako ipalaila no, akong gihangyo de ang mga ginikanan nga iprepara na ang ato ang mga bata sa grade 3. Kay karon ato nang pagasugdan ang ato ang lesson sa grade 3 English. Ang kanidi ang ipailaila na to. Yes, partner. Oo. Okay, partner. Ang atong maaniyag kay ni partner no. Pride kini sa asa nga eskwelahan, partner? Sa Santa Lucia Central Elementary School siya. Yes. So, ang ato ang radio teacher karon, partner is isa ka teacher 1 di ay sa Yes. Santa Lucia Mm. Central Elementary School. Og ang kani nga kuan ang iyaha di ang topic karon, ang ato ang writer ani, ang script writer nato is the master teacher ni siya sa okay. si Ma'am Eva Dumasog, si Ma'am Eva Si sa Ma'am Eva. Oo, Danlugan Elementary School, Correct. Mm. no? Master teacher nato ni wala lang siya karon kay naay emergency. So mauning naa ang ato ang radio teacher karong buntaga, no? Walay lain si Ma'am Jeneline S. Cabanyas. Yes. Ma'am, Ma'am. Good morning, ma'am. kanimo, ma'am. Good morning, sir. Yes. sige. Sige, akong ihatag sa imo ha, ma'am, ang oras o higayon aron mapakita nato sa ato ang mga kabataan ang ato ang angay nga itudlo sa ato mga kabataan. A jolly morning, everyone. Maayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw ni ining atong istasyon, ilabi na jud sa atong mga grade 3 pupils ug sa atong mga pinalanggang ginikanan nga namati karon sa ilang tagsa-tagsang panimalay. I hope you are all doing fine. Today is Thursday and you are now tuning in MBN DXMB FM 104.7, The Right Choice. I am glad to be with you for another episode of Deped Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. I am your English radio teacher for today, Teacher Jeneline S. Cabanyas of Santa Lucia Central Elementary School, making English easy and fun for you. Sa dili pa kita magsugod sa atong leksyon, gihangyo ko kamo sa pagpangita og lugar nga diin komportable kamo samtang mamati sa atong discussion karong adlaw. Kini atong pagsibya dili lamang para sa atong mga kabataan, kundili may kalabutan usab sa atong mga ginikanan. Shout out sa atong mga kugihan nga mga ginikanan nga unta inyo ang i-cancel ang inyong pagpanarbaho karon o inyong mga buluhaton ug ubani kami ni ining programa nga may kalabutan sa edukasyon sa inyong mga anak. Sa nakalabay nga module, inyong nakatunan mahitungod sa homographs. Homographs are pair of words that are exactly the same way but different in meanings. For example, bat, which is an animal, and bat, which means a baseball bat. As a sort of review, I want you to get a piece of paper and a pen. And for those pupils who are watching us live today, you may type your answers in the comment section below. Alright, listen carefully for the instructions. Write the correct meaning of each underlined homograph. Write the letter of your answer on a separate sheet. Number 1. The children bow before the audience. The underlined word there is bow. In the sentence, bow means A. Bend of head or body to show respect, or B. The front part of the ship. What is your answer? Yes, the answer is letter A.
bend of head or body to show respect. Number 2, the leader leads the group in their experimentation. The underlined word there is leads. In this sentence, leads means A, to go ahead, or B, metal in pipes. Yes, the correct answer for number 2 is letter A, to go ahead. Thumbs up sa atong mga kabataan nga nakakuha sa saktong tubag. And this morning, we will be learning another lesson. This is about identifying possible solutions to problems o pag-ila sa mga posibleng solusyon o sulbad sa mga problema. In most stories na atong nabasa, the writer seeks to convince his readers to be part of it. When you read a story, you soon find out that the character in the story has a problem nga kinahanglang sulbaron. At the end of the story, you are to identify the solution or provide a solution to the problem as a reader. In this module, you are expected to answer the WH questions based on the story heard and tell the possible solution to the problem given. Sa dili pa kita magpadayon, gihangyo ko kamo sa pagkuha sa inyong module sa English Quarter 3, Module 3 ug abliha kini sa page 1. Sulayan nato sa pagtubag ang buluhaton nga anaa sa What I Know nga bahin. Andam na ba kamo mga bata? Alright, listen carefully kay basahon nako ang mga directions. Match the different problems to their corresponding possible solutions. Choose the letter of the best answer. Write your answer on a separate sheet. Pwede usab kamo nga i-type ninyo ang inyong mga tubag sa atong comment section below. Number 1 problem. Sarah missed the school bus. Unsa kaha ang posibleng solusyon ni ini children? We have there 5 possible solutions listed below. Asa kaha sa 5 ang sulbad sa unang problema? If your answer is letter D, her mom had to drive her to school, then bravo! Sakto ang imong tubag. Number 2 problem. We are late to the movies o naulahi na kita sa movies. Pilia sa ubos asa kaha ni ini ang sulbad sa maong problema. If you choose letter A, we had to wait for the next show, then tumpak. Nakuha nimo ang saktong tubag. So we have there 3 problems left and 3 possible solutions. You may continue answering this activity after our lesson. Finding the solution in a story can help you be a better reader. Good readers know the problem and the solution to a story. What is a problem and what is a solution, by the way? A problem is a challenge that the characters solve, while the solution is the answer or the way to fix it. Ang problema mao ang panghitabo nga angay sulbaron sa mga characters, ug ang solusyon mao ang sulbad o tubag sa mga problema. To help you better understand the story, you should also know how to identify and answer the WH questions. Palihog sa pag-abli sa inyong mga modules sa page 2 and let us take a look at the table below. So, what are WH questions? Pwede ninyong i-type sa atong comment section ang inyong mga tubag. We have 5 WH questions in the table which are very useful ug magsilbi kining giya kanato
in identifying or giving solution to the problem. Pinaagi sa pagtubag sa mga WH questions, mailan nato ang problema sa story og mahatagan nato kini og posibleng sulbad. So, unsa man kini nga mga WH questions? Una, mao ang who o kinsa sa atong pinulungan. What kung unsa, where kung asa, when kung kanusa, ug why kung ngano. Kanusa man nato gamiton kini nga mga WH questions. Always remember that we use who when asking for the identity of a person or persons. For example, who is your friend? Kinsa ang imong higala? Your answer would be, my friend is Andrew. How about what? What is used when asking for information about something? Pananglitan. What is on the table? Unsa ang anaa sa ibabaw sa lamesa? Your answer would be, it is a book. Where is used when asking for a place? For example, where do you live? Asa ka nagpuyo? So ang imong tubag, I live in Pagadian City o nagpuyo ako sa Pagadian City. When is used when asking for the time. For example, when do you go to school? Kanusa ka moadto sa eskwelahan? At 7 o'clock in the morning o alas 7 sa buntag ang imong tubag. And lastly, why is used when asking for reasons. Pananglitan. Why are you studying English? Nganong nagtuon man ka og English? Because I love English o tungod kay ganahan ko og English. Nasabtan na ba ninyo mga bata kanusa nato gamiton ang who, what, where, when, and why? Now, let us proceed in the what's in part of your module. We have here an activity. Let us read the selection below, then answer the following WH questions. Write your answer on a separate sheet. It was a sunny Sunday morning when Thomas wanted to ride his bike. He wanted to go to the park. As he went outside his house to get on his bike and looked at it, he saw that he had a flat tire. Thomas knew that he couldn't ride his bike with a flat tire, so he was very sad. Akong Bisayaon. Adlaw kadto nga Domingo sa buntag, misilang na ang adlaw ug gustong mosakay si Tomas sa iyang bisikleta. Gusto niya nga moadto sa parke. Sa iyang paggawas sa iyang balay, iyang nakita nga flat ang ligid niini. Nasayod si Tomas nga dili niya pwedeng sakyan ang iyang bisikleta nga na flat ang ligid. Mao nga naguol siya pag-ayo. Nasabtan ba ninyo mga bata ang selection? Now, let us answer the following questions. Who is the character in the story? Kinsa man ang character sa istorya? Si Thomas ba ang inyong tubag? Very good. The character in the story is Thomas. How about question number 2? What did Thomas decide to do on a Sunday morning? Unsa man ang nahuna-hunaan ni Tomas nga buhaton ni adtong Domingo sa buntag? The answer is, Thomas wanted to ride his bike. Gusto ni Tomas nga mosakay sa iyang bisikleta. Question number 3. When did Thomas ride his bike?
kanus ama ni sakay si Tomas sa iyang bisikleta. Now children, from the selection nga atong gibasa kaganiha, nakasakay ba gyud si Tomas sa iyang bisikleta? Very good. Wala siya makasakay because the tire of his bike was flat. Og tungod ni ini, unsa man ang gibati ni Tomas? Very good. So naguol pag-ayos si Tomas. Kung kamo ang anaa sa sitwasyon ni Tomas, what will you feel? Yes, for sure, mag-ul pud mo pag-ayo. All right. So you have already an idea how to identify or give possible solutions to problems in a certain situation. Later, after my lesson, I want you to answer page 3, the what's new part of your module. Unsa man ang inyong buhaton mga bata? You are going to give a solution to the given problems. You may write your answer in the module, or you may use a separate sheet depending on the instruction of your teacher. Let's read all together. Number 1. Thomas had a flat tire. Na-flat ang ligid sa bike ni Tomas. Kinsa man ang naay bike diha? Kabalo ko na daghan sa ato mga kabatanunan dunay bike. Nakasulay na ba kamo nga na-flat ang ligid sa inyong bike? Okay. Now, what did you do to fix it? Of course, kung na-flat ang ligid sa atong bike, ato kining pabombahan or pahanginan or ato kining dalon sa vulcanizing shop kay basin og nabuslot aron kini mabulkitan. For number 2, Marie did not have time to do her English homework. Si Marie walay panahon sa pagbuhat sa iyang English homework or assignment. Unsa man kaha ang sulbad ni ini? Very good. Pwede nga mumata siyag sayo para mabuhat ang iyang assignment. Number 3. Ben hit his head and got a big bump. Nabangga ang ulo ni Ben og niburot. Nakasulay na ba kamo mga bata nga mabangga ang inyong ulo? Okay, sakit ba siya o dili? Yes, perting sakita. Unsa man ang inyong gihimo aron mawala ang kasakit? Isulat dayon ang inyong tubag kay mauna siya ang posibleng sulbad sa atong problema. Nasabta na ba ninyo children ang atong leksyon karon? If so, then namati gyud di ay kamo. Always remember that a problem and solution should fit together like a puzzle. Have you tried fixing a puzzle? Dili jud siya maporma diba basta dili mao ang dagway nga atong i-fit. A solution answers the question, what can we do about it? Unsa man ang atong mabuhat kabahin ni ana. As a reader, we need to figure out a clever way for the character to solve the problem in the story. We can somehow relate the problems encountered in the story to a real-life situation. Ug tungod ni ana, makahatag kita og mas haom o sakto nga tubag sa atong problema. Padayon kita sa page 4 sa inyong module, the What's More part. We have there an activity called Fill the Gaps. You are going to read and fill the gaps. Butangan ninyo og tubag ang mga blanko. Write only the letter of the correct answer on each blank. We have there 4 options in your module, but actually, 5 na dapat nawala ang isa so ato siyang dungagan. Atong dunganan sa pagbasa ang mga options. Letter A.
It was Friday. Letter B. She went to another store. Letter C. Miss Manalo. Letter D. Letter D. The store near her did not have any fresh ones. Atong ipuno ang letter E because she used them as toppings for her pizza yesterday. Kindly write the fifth option in your module kay nawala man kini. Again, for letter E, because she used them as toppings for her pizza yesterday. Okay, are you done, children? Mupili lang mo aning 5 ka options nga gihatag. This time, basahon nato ang selection. Are you all ready? She already used her last pineapple for her chicken hamonado. For number 1, have you noticed nga naay clue nga gihatag sa ubos na adunay pulong nga when? When is used when asking about time o panahon. So, asa kaha sa 5 nga pilianan ang adunay oras o panahon. Isip-isip. For number 2, blank wanted to bake a pie. Our clue there is who. Who is used when asking for a person o tao. Asa sa mga options ang tao? Let's continue. She then remembered that she no longer have extra pineapples because blank. Our clue there is why. Remember, why is used when asking for a reason or explanation. Asa kaha sa mga options ang naghatag og rason. Next, she went outside to look for fresh pineapples. But, so our clue there is problem. From the given options above, asa man ang nagpadayag og problema diha. So, for number 5, blank and bought it there. The clue there is the word solution. Mauni siya ang sulbad sa problema nga gihatag sa number 4. Did you learn something this morning, children? Hinaot nga nawala ang mga kalipog sa pagtubag sa inyong mga modules. Always remember that in identifying the problem and solution, you can answer WH questions using who, what, when, where, and why. I think kaya na kaayo ninyo mga bata nga tubagon ang nabilin pa nga activity nga makita sa page 4, the what I can do nga part. Mao kini ang inyong pagabuhaton. Write the possible solution to each problem. Write your answer on a separate sheet. We have there 3 problems in this activity. And I know nga matag usa ka ninyo, adunay lahi-lahi nga sulbad sa matag problema. For problem number 1, the flooding river might reach our house. Ang baha sa suba, posibleng makaabot sa atong balay. So, kung ingon ani ang sitwasyon, unsa man ang inyong buhaton, children? Mutago ka ba sulod sa balay? Mubakwit ka ba palayo sa inyong balay? O magsigi ka ba og syagit? Isulat ninyo sa blanko ang angay nga solusyon sa maong problema. Ipadayon ninyo pag-answer ang problems 2 and 3. Isulat ang haom nga mga solusyon sa matag problema. Alright, mubo na lang ang nahabili nato nga oras mga bata. For the assessment, adunay selection nga gihatag sa page 5 entitled The Way with Missiles. Balik-balika kini sa pagbasa aron mas masabtan ug matubag ninyo ang mga pangutana sa ubos. This is very easy because all the information as below answered the WH questions and of course
choices are being provided. Just encircle the letter of the best answer. That's all for today's episode. Salamat mga bata sa pagpaminaw sa atong leksyon sa kahanginan. Ug salamat usab sa atong ginikanan nga kanunay nagasuporta ug nagagiya sa ilang mga anak. Ug sa ato usab nga abtik ug kugihan nga EPS in English, Dr. Josery Ann Basaya, salamat kaayo ma'am sa imong suporta and thank you for this opportunity. Pasalamatan usab nako ang atong pinalanggang Schools Division Superintendent, Dr. Danny B. Cordova, sa paghatag og kahigayunan nga masibya ang leksyon sa English Grade 3. Ug labaw na gyud sa atong makagagahom nga amahan nga maoy naghatag og kusog ug kaalam aron makapadayon ako sa pagserbisyo sa mga kabatan-unan. Hangtod sa sunod nga higayon, kini ang inyong higala ug magtutudlo sa kahanginan, Teacher Jenny nga nag-ingon, saktong edukasyon atong pasalamatan, usa kini kabahandi nga imong pagagunitan. Sulong edukalidad. Congratulations, Ma'am Jeneline Cabanyas, no, nindot kayo imong pagkahanay, Ma'am. Kumusta man ang imong preparation, Ma'am, Ma'am, sa imong bag-o kaming salang dinhigan? Actually, sir, yesterday lang yung ko gitawagan ni Ma'am Ann about ani, sir. So, gamay ra gyud ako ang time nga preparation ani. So, at least human ra gyud, sir. I'm very happy. Pero makita na to, no? Dili halata? Dili gyud halata nga gahapon na di. Okay. So, congratulations day Thank ma'am, no, you, Ma'am sir. Cabanyas, Thank you. no. I know nga makita nato nga well prepared gihapon ka bisin pa sa pinakagamay nga oras nga gihatag sa inyo, ha. And congratulations. Ilabi na sa ato ang module writer nga si Master Ma'am Teacher Eva Dumasog. Yes. Oh. Kay Nindot kaayo si partner, no, kay si Ma'am pod makita lang nato ang haniti na kaiba sa pinulungan pagay nato partner. Kanang haniti kaayo sa pag-deliver at the same time usab nagini siya kasing-kasing partner diha sa mga maingon pagay sa atong mga kabataan. tinuod yun na ma'am, murag lisod-lisod ba niyang topic? Yes, lisod-lisod ni imong topic, Ma'am. Oy, galantaw bitaw mi, Ma'am, naminaw bitaw mi, Ma'am, no, nga perti kaayo ka di gid basta-basta ang imong preparation. Dayon, Ma'am, so far karon, Ma'am, kay niaman ta ning pandemic karon, Ma'am, kumusta man pud ang imong pagtabang sa mga kabataan kabahin modular man gid ta karon Yes, panahon na unsa may assessment nimo sa atong mga kabataan karon? Actually, sir, ang atong mode of instruction karon no is nata sa distance modular learning. So, sa ko lang pong maingon, sir, is lisod pod sa kabahin sa mga ginikanan, especially nga ang ubang mga ginikanan is nagtrabaho. So, they really took time na na makaadto sa school, makakuha sa module sa ilang mga anak. So, I really appreciate that one. Tapos, sa kabahin po sa mga bata, so dili gyud nato mag-gauge or dili gyud nato ma-assess kung ilaha ba gyud tong performance kung according sa mga score nga makuha nato silang module. So, nevertheless, I'm hoping na mahinay-hinay na natong mabalik, sir, ang face to face para mas makita po namo ang mga bata and mas ma-assess namo ang ilahang learning. Yes. Yeah. Yes, partner. Excited na gyud pud ta, no? Yes. Nga makita na to ang matong mga bata kay dugay-dugay for 2 years na ta nga walay face to face karon. Correct. Di gid basta-basta karon ang gibuhat, no, sa mga Yes, magtutudo. sir. So far pod, Ma'am, unsa may gibuhat ninyo as teachers, Ma'am, at as teacher, Ma'am, no, nga naamang gyud mga bata usahay nga dili makakuha og module, dayon naapoy usahay nga ang module makaingon ta nga ang sir baka ni sa bata. Unsa may atong gihimo po diha, Ma'am? So, kanang part, sir, nga kanang dili makakuha on time ang ginikanan sa ilahang module. So, of course, ato yun na siyang buhatan o kanang technical assistance, no? Ato yun na siyang i-record, no? Na yes. kuan nga ingana ang nahitabo. So, if ever dili siya makakuha on time and dili po siya makabalik sa module on time. So, atong buhaton, akong ginabot personally, sir, is ako na lang siyang itingob. Itingob na lang nako, sir, og hatag.
Tapos of course imuha ra gyapon na siyang i-monitor sir then. Kabahin pud ana sir nga mo lagi na nga dili ta maka-sure kung ilahabag yung answer gikan ba gyud sa bata mismo ang answer. So nara po na sir. Muna giingon sir nga kung bright jud ang ginikanan, dako jud grado ang bata. Okay. So Bera mo ni giingon partner nga ang mga anak mo'y nagharos sa kamunggay, ang mga mama mo'y nag-answer og budyol. So imong dito partner sa imong area dito. So may imong namatikdan dito. Oh, kana siya. Mo ginay pinaka main no nga mga problem kay mo relate ni sa iya identifying problems sa solutions to problems so possible solutions sa problem. So kita nag-identify man ta sa problem. So ang solution ani ato yung siguro ibalik hinay-hinay through limited face-to-face. Yes. Maunay gipangita karon sa Deped og ganing kamot pag-ayo ang atong LGU usab. Suportaan kay di na basta-basta ron partner no. Ang financial sa eskwelahan impas na gyud yabo na gyud kayo. Titi na gyud ilabi na ang preparations karon. Preparations, mga PC, tarpaulin, pintal. Pero magpasalamat lang pud ta sa atong LGU, grabe kay atong mayor no. Supportive kayo. Nindot kayo dayon sa imuha dito partner no. Kinahanglan jud kayo kay luoy kay ang mga bata karon ma'am. So far ma'am no naagi mga karon ang grade 3 karon duha na katuig tang walay face to face. So nay posibilidad ani nga ang katupang mga grade 3 back to zero gito sila. Lagi tinuod gyud na kay for 2 years now so grade 1 sila atong giklasihan sila. Pag grade 2 nila wala na pandemic na then grade 3. Ilabi na tong kinder o grade 1 karon. Correct gyud nga wa gid taon kakita. Mo nang naningkamot karon ang Deped sa bala ma'am no. Naningkamot tag ayo kay luoy man gyud kaayo. Di gid mawala sa atong dughan nga gusto kay ta motabang sa mga kabataan. Dayon naningkamot man tag ayo mga teachers, principal, supervisor, grabing monitoring gani akong partner dako naani kanunay yung gisablay nga metrosan sa likod. Musaka pa jud tawo pag bukid karon partner kay akong metrosan saon na lang. Di na magamit. So ingon ana mga ginikanan. So unsa man ray mahimo sa mga ginikanan partner? Unsa may ato ang ika-advise sa mga ginikanan aron makasulod ang ilang mga kabataan din sa limited face to face? Oo, isa gyud na sa requirements gyud nga ang ato ang mga bata vaccinated no. So dapat maghinay-hinay na jud ta o pa-vaccine sa ato ang mga bata kay sila manggod ang ibutang sa priority nga maka-appeal sa ato ang expansion sa limited face-to-face. Together na siya sa maestra, dapat pod 100% vaccinated sa isa sa eskwelahan og sa ato ang mga kabataan. Yes. So karon karon pit sa uno partner, magsugod na ang halos tanan yung mga senior high school. Kay vaccinated naman ang ato mga senior high school kay gikan sa edad og kuan ni sila 16 to 17. So mga humanay flag vaccine mo nang ang karon di rin napunta sa ubos ang gihangyon ato itong mga ginikanan nga ato ang tabangan. Oo, maghinay-hinay na sa pa-vaccine pero wala pud ni sila pugsanay kay naaraman pud gihapon ang ato ang modular nga distance learning. So ang module nato sa pagpanghatag permanente man gyud na siya. Dayon if kung gani ikaw isip ginikanan nga gusto ka magpa-eskwela sa imuhang anak so mao nang time nga magkahuna-huna na pud ta og pa-vaccine pud sa atong bata. Sige. Kay luoy kaayo ilabi na walay vaccine tapos iipon. So luoy kayo. Oo. Kay naaman gyud na siya data no nga mas fatal gyud ang tao nga walay vaccine. Matakdan man apan dili gyud magrabihan. Kanang kuan sa uban nga amo ra man gihapon kay matakdan naman gihapon ta og COVID pero mas fatal tong wala gid taon. So kung kamo naglantaw ka mga ginikanan, mga kabataan, naglantaw sa ilahang edukasyon nga mamaayo ang performance sila mga bata, so kinahanglan magpa-vaccine kay aron ma-implement na gini ato. Labi na siya imo na dayon og kuan action research ang difference bitaw sa bata nga ka-module og sa naglipag face to face. Kana gyud murag daghan gyud nga title sa research. No sa imuha diha ma'am no. Nanakop ba pug kag bata diha ba mga pabasahon na ba kay mga pag-umangkon kumusta man ma'am yung sigong observation? Yes sir, personally nakoy pag-umangkon gid sir nga kanang kuan. So amo siyang ginahinay gid at home nga ipabasa kay grade 1 naman siya karon sir. So at least marag kuan ra pod at least kung mabalik manggali ang face to face mahinahinay naman gyud ta karon sir. So at least dili siya makuyawan bitaw sir nanap siya background knowledge. Correct.
Kay dili ra ba gyud tanan pod makasulod kay Correct. grade kinder no 12 lang kabuok. Okay, naamang good po ni siya kuan jud. Actually gyud na nasa balaod man gyud nga maximum is na atoy 16, ang grade 4 paingon sa grade 12 is maabot sila og 20. Apan lang taon man pod nato ang gidako sa kadako. classroom. Mo bitaw ning atong supervisor nagdala gini siya meter stick kay sunyok danay gini ha. Dili man na magmatter kung pila ka bangko man ang kadakon sa room man ang ato ang sukdon. So daghan na libog ini mga ginikanan unsa daw mga paagi ni karon na kuan kay no. Ang paagi man gud ini bahinon ang atong mga kabataan into 2. Mahimo. Into to. Oh. Pero kung daghan yung kain, napabaksin na sila, di na maabot na 40, pwede po sa class A, class B, pwede po class C. Oh. Ang importante, sa bahalag sa isa ka bulan, makatilaw sa isa ka semana, nga makaadto eskwelahan. Layog-layog yun no kay sa inyo hagod ma'am no tinudluay ginig basa gid especially kinder Yes. 1 and 2 nilayugay gini sa mga bata unsaon pagtudlog sulat unsaon pagbasa unya og di nato tabangan nato mga kabataan unsaon na lang no lisod kayo sa ato ang level partner paita gid partner no ato ang financial sa mo sa mga school head grabe gyud karon no. So mga ginikanan, tabangi in town minyo, tabangan nato ang LGU nga makuha nato ang herd immunity kay matud pagani ni Mayor atong isang gabi nga 1,000 ra kapining nias pagadian pang Sa nabaksina. mga bata, tama, mga 28,000 to ilahang gitarget, ya 1,000 kapin. 1,000 pa kapin, mao nang na kuan gyud siya, na-delegate siya gamay. Pero ay magkabalaka sa sunod aning mga semana, ipadayon gyud gyapon na. Oo, hinay-hinay. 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 Ipadayon na to. Dayon, this would be the right time po sa ato ang mga stakeholders, ma'am, no? Nga Yes, atong sir. hangyoon nga nagkinahanglan ang atong mga eskwelahan sa suporta, ilabi na sa mga financial o sa materials na gikinahanglan. Kay ang ato ang pintal sa pag-aro-aro, tarpaulin, PC, Kana. ano, kana ang mga kinahanglan gyud siya. Dayon sa inyo hapon ma'am, sa inyong level plus mga teachers na magid may mga GC ma'am no. Yes, sir. So diha na gid ang paagi Yes, ma'am ang sa mga information. magtutudlo nga matudluan sila nga kinahanglan encourage sa atong mga ginikanan. Yes, Kay sir. kami din sa nga school head igo ra gid ta na advocacy ang direct contact gid sa mga ginikanan is Ang ang teacher. Mga teacher. teachers. Kay unsaon na lang ato ang mga chlorine o ang ato mga alcohol o face mask. Oh, problema na nas principal. Okay. Tagi lang kay mangayo man pud ni supervisor. Oo. Yes, Oh, sir. swerte karon ang mga principal nga ang ilang mga supervisor dato. Pero kani ka ato gining buhaton para gini sa batong mga bata. Okay. No? Sulong edukalidad pa. Kana gid siya partner no, nindot kayo. So pas nang nindot kayo, daghan pa kay tag itabi gid ma'am, no? Yes, sir. Daghan lami pa gid unta kayo. Ako na lang kwaon ang imong partner statement ma'am sa ato ang panapos nga sa may imo ikasulti sa ato mga kabataan, ginikanan, agig panapos sa ato ang programa. Okay, so sa atong mga ginikanan nga willing nga i-allow nila ilahang mga kabatan una, ilang mga anak sa atong limited face-to-face. So akong gihangyo ang mga ginikanan na painayhinan na og pa-vaccine ang inyong mga anak. So kami nag-follow lang pud mi no na unvaccinated nga bata dili siya maka-join sa atong limited face-to-face. So if willing jud mo parents nga inyohang ipa-join ang inyong anak, so please let them be vaccinated. So that's all. Thank you and maayong buntag. Yes, partner no nindot kay atong may ato akong teacher partner. Oo. Gawas nga dalaga, guwapa pa. Kaya Okay. din kalimtan nato na ulit tao ko pa ka. Okay. So, congratulations na lang no. Congratulations, ma'am. Thank you, sir. Okay. Thank you. Then partner, Dahil sa ngalan dahil sa ato ang EPS sa atong English Education Program Supervisor, Ma'am Josery Ann Kuwa Basaya, kini ang inyong PSDS sa District 14, Juanito N. Cantilla Jr. Magpasalamat og sa susamang higayon, magkita-kita usab kita diri lamang sa Malindang Broadcasting Network every Thursday. Og daghang salamat. wala naman gid tay oras, hangtod na lamang sa sunod gayon sa ngalan sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Maria Colin L. Moricha o ingon usab sa ato ang Schools Division Superintendent Dr. Danny B. Cordoba. Kinis domi mata moingon hangtod sa sunod higayon, dalaygon ang Ginoo. Atong napati ang usa ka oras ka programa
Deped Pagadian, edukasyon sa kabataan. Tulumanon sa padayon na paglambo sa edukasyon sa atong mga kabataan. Pinaagi sa kahanginan. Dinhi lamang sa DXMB FM sa Malindang Broadcasting Network. Hangtod